Good morning, good morning. Mahaw ta niyo mga ma'am sir, mga katil. Mahaw ta. Daw nakapamasol mi dito sa baybay ganiya og tangigi. Napa dito tinula. Nga ta kay murag gutom na kayo eh. Nga ta niyo. Agi ka na hapkok. Hapkok. Kilawin ba? Sus tinula na to mga katil. Luwag. Nah, mga ano ta? Labing balaan, dalagon kamahan ka nga Dios, tak na saka buntagon no Dios. Ang grasya na kami sa mga tabangan, ikaw ang tinubdan tanan kung salamat o Dios sa panalangin kini mga tagdugang kabasko karon sa panglawas samtang amo kini pagkakanon Ginoo. Salamat. Amen. Amen. Oh. Tos kalami sa kinilaw. Namit good. Nah. Dilulaw. Kita tambok. Kaon taniya. Ini mah